May buntag ninyo guys. Buntag it's a sunny day. Kabaw saron manok ron dara. Oh manok. Kay ayoy. Kay kuan kanang mag-ihaw og manok kay birthday ni sa akong kuya og kanay Richard birthday. Happy birthday. Birthday niya. Duha ka buok celebration dayon. Kanang Bisaya manok. Nay tubig dinhi pabukalan man ini ka man iya pabukalan ani na tubig. Ihaw adto. Tira na ko ipakita kay basin dili pwede sa Facebook ibutang. Dayon. Kung ipakita ninyo ini ka human iga tuslob ani sa ininit ini ka unya. So, bagyo man gihapon no guys. Karon init kayo din sa Bohol. Oh, kita man na init kayo. Sunny day. Ako mga kauban dire ako mga igagaw. Mga igagaw nako. Init kayo gahapon di ba? Nagkuan man bagyo man gahapon, bagyong Auring. Nya karon kay sunny day na. Dinhi. Mainit na ang tubig. Guwat rami aning ininit nga tubig kay ilahang gipatay ang manok Bisaya. Sa mga Bisaya dire. Noon kayo ning Bisaya nga manok nga pat yun para isugba or di kanang luto para makaon. So sila gayihaw sila. Gayihaw sila manok. Ako ra ipakita niya dili na ko pakita ni inig patay nila kay basin di pwede sa Facebook basin ma-report niya tan kay kuan man manok ba netong giihaw so kay pakita ninyo niya inigluto. Nahuman na og patay ang manok dara. Dara manok nya ang tubig ning bukal na. Amo ilahang tangtangan og kuan kanang balibo. Dilang tangan og balibo kay. Bukal naman ang manok. Ang kuan ang tubig. Ilahan ang gi kuan ang manok, ilahan ang gi kanang gi pakpakan. Ilang gi tunog ilang gituslob anay dayon. Ilang kami mag-uban na trabaho mag-away miluwagan. Paro bulan. Munggulo. Di mo patuo. Sige. Ingan pag second nga step sa manok. Ano Oy, tataran ka no. Nay tataran to. Man na wala na balibo. Kani dugayan makabog na duha makabog na gatabang niya siya na humana siya. Pwede ra ko patlon tel. Mga tuday na. Ana. Alo lang sa tukang. Karon dali kita maman ba. Dugaya ni naman. Di okay na. Kaning Bisaya nga manok, guys. Sikat ni siya sa mga Bisaya. Sa Mindanao o sa Visayas o sa Mindanao kay sa Luzon wala ko sure kung nay Bisaya nga manok dito. Tagalog nga manok na. Okay sure kay kaning Bisaya nga manok, Bisaya ra man gyud siya sa Visayas o sa Mindanao. Noon kani siya. Mo ni siya pure gyud, walay halo. Way halo nga chemical pure gyud nga Bisaya nga manok parehas ani. Lami kayo samot na adobo nimo, imuhang ilitsyon, imuhang ihalang-halang lami kayo. Taka ni magsili, lami siya. So, sa mga Bisaya diya nagtanaw ane. Lami kay Bisaya nga manok no, kay pure gid. Karon, ang gibuhat sa kay gagaw kay nagkuan siya naggutad siya og lamas daray. Nagutad. Okay, nagutad siya og lamas para sa kanang Bisaya nga manok. Na anhi ang Bisaya nga manok ilang gikuan. Nagutad siya og ahos kanang luya o bumbay. Dara ang manok. Dara. Manok nga Bisaya ang manok. Lami kayo. Tangag sile, lami. Nagutad na si Richard anay sa mga Bisaya na manok daray. Para magamay na ang mga manok. Para gutad. Para magagmay na. Kay daghan man mangaon so gamayon. Tara. Mo na ni ang adobo. Mo na ni ang kanang manok. Mo na ni ang manok guys na humana og tantad. Tara. Kane. Humana mo na ni manok. Tara. Daghan kay daghan mukaon. ya napay duha ko onon. Napay duha ko onon kay upatanan kay duha man kabuk ang kanang birthday. Siya og akong kuya nako. Mga lamas, lamas man lamas. 22. Lamas, kane, manok, kane.
Buhol na to eh. Pindot kayo. Ning balhin may sa taas kay kanainit kay sa ubos. Dayon gilun. Anel may mag-iwas og luto. Gikuha na ang mga lamas. Iyo na ang mga lamas. Nagtanaw akong lolo og TV. Bana kay TV. Humot kayo. Balin may anay guys kay kanang init kayo dito sa ubos. Nada rin. Mga lamas. Mana may paano naman? Lebih sarap. Lebih sarap ba? Sabihin ko na lebih sarap. Iyabo na ang mga manok. May itlog, huy. Sabon man na siya guys, sabon. Pero ingani una. Sabon. Pero ingana ang unahon. May itlog. Pahubaso na mo ring tubig guys. Napa manusa unya palunod. Ano? Amo rang giwat na maubas ang tubig ani. Mukuwil mo na. Lami kayo ni ato ning tilawan ni kaon niya. Hangham tangan maghasili na naman sili ana. Tarik sila. Ano? Kanyara magtatad sa og sili guys. Na may sili din he. May cake oh, gama sa kong lula. Unsa na nga cake ma? Carrot cake. Ah, carrot cake. Lami ini. Banana cake. Banana cake. Hubas. Wala pa man yung hubas guys. Konta nga do. O pa ni hubas ang tubig. Try. May pangana mo nagsili. Pero sili. Tanaw og pulpo. Ano mo? Uloy na buak ni Jagi ah. Tangad para mahumot. Tangad. Si Mr. sa Saudi, tuwing siya po nag-direct dito. Parang yabanig tubig. Bugnawa mo ni. Yabo na ng tubig kay sabaw man. Turot na ni. Kaon niya. Turo na eh. Tapos yung mapagala, punta siya sa Sharia law at sabi yung intention yung magpakasal. Amo na yung ibutangon niya. And then yung Sharia court, i-informa ko yung plus 1. Dayon. Makuha na eh. Malami na eh. Kaya. Meat. Daw. Lami. Humot. Pangana og asin. Kanay. Tangan og ajimonot. Bitsen para malami. Sa. Pagdating niya rito, ma-arrest mo siya. Bitsen. Ganun yun. Buah. Look. Ayaw mo sa kanya, para hindi ko nituloy. Kutaw. Lami na eh. Butang. Niya pa. So. Ito nga, bukal mo diha. Lami na. Bukal na, mix tukwa. Ilig mo bukal na, ra isagoling. Hang, sili, ilig bukal na. Ya, tilawan na to ne. Butang ng dugo sa manok. Kay, kano saan eh? Kan eh? Butang na manok. Israel. Wala gyud kay bako sa Israel. Alam mo ko, di lagi si Israel mag-iingnan niya. Nimbukal naman guys, nimbukal na to. Sana, okay na. Nagtotoo na natiluwan na to. Ang sarap sana. Dara, atong chef ko karon. Kelpop. Nimbukal na. Lame na kail
kalimot. Ako kinakusgan nga igagaw. Oh. Samay na na. Talaway. Samay, agad. Kamera, hoy. Lami. Lami siya. Lami. Mana na ang Bisaya nga manok, guys. Akong tilawan. Tilawan na nato niya sa lamen eh. Hangangon eh. Hangang daw niya. Mukha ako dito sa lamisa. Hindi kuman. Ito na siyang tilawan. Nasaan bansa yung mama mo? Lami. Hang siya, guys. Ano to siya mo ang end sa akong video na ko. Ay mo kalimot og follow sa akong page. That's vlog ako ang YouTube channel. That's vlog po. And then mo to siya kani native nga manok. Bisaya nga manok. Makita na punta sa sunod na mga video. Ay, napa pilon daw. Work from Manila. Kanang, may tawag ka na? Pancit. Giluto ni na lula. Giluto sa lula nga pancit. Favorite Para na gilina. Favorito ni Paborito. Mga to siya guys, makita na punta sa sunod na mga video. Bye!